193 pa lang sa kapin 1,700 ka mga tricycle ang nakabiyahe sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Singkulan sa report. Pipila pa lang ka mga tricycle sa dakbayan sa Talisay ang nakabiyahe sa gagmayng kadalanan sa dakbayan. Apan gitataw ni Jonathan Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang 8 pesos nga plitihan kaniadto karon tag 15 pesos na. Usa, ngadto sa tagduha lang ka mga pasahero ang gitugutan sa matag tricycle. Gipaniguro usab sa City Toda nga mosunod sa health protocol ang mga tricycle driver sama sa pagbutang og plastic aron mapatuman ang social distancing. Samtang matud pa sa usa ka grupo sa mga tricycle driver nga napo pa sa 40 ang nakabiyahe kanila. Ilang panghinaot nga masayon unta ang proseso aron mas dali kini. Ang among mga miyembro apurado kayo nga kinahanglan ma-release ang permit para makabiyahe. Dili lang ta milisulisuron sa government unta. For example, parehaan ng pangayuan mi og renewal sa franchise, signal light, unsa may igastos mga operator ani. Nya ang mga papilis namo nakapending pa sa City Toda. Nya unsa may among kaunon everyday namo ani. Gidugang sa hepe sa City Toda nga 193 ka mga tricycle ang natugutan ng makabiyahe o gikatakta usab nga karong adlaw nga mapun-an gini. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.